Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belle, 28 years old, ninyo og may duha ka anak. Itago na lang ang akong address. Punto medical kina akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Buntis manggod ko karon, umay gipamati pa. Aron inyong hisabtan, ingon inyong mga panghita po. Agay, Ano, Kabil? akong likod, kalit magsakit. Asa dapita ba? Unsa ba siya sa sakit? Murag joint back pain ba? Ah, kaplasan dali nga, be. O, hiluton. Kaya sa, ha? Kaya magkuha ko kaplas. Oh, kumusta na ang pamati ni mo nga nahaplasan at ikaw nahilot? Liyo, maraman ang na-paralyze ning usa ko kabukton. Unsa? Utsure di, oy. Lagi, namoy po yung tibuok kong alawasan. Pagtarong di, oy. Ato tas doktor na. Okay naman ka. Base na sobrahan ka lang sa stress o nabughat ka. Ha? Mutuo sa di ka ng bughatok? Yo, maratili naman maayong akong gipati. Kay? Nausang masabli ka? Oh, man ko magpa-check up sa doktor ba? Mga buwan na ron nga, miingon siya nga okay ra ko kay bughat rin nga akong gipati. Marang isamot man noon ko kaluya. Unsa? Ug sakit nga din niya bitaw dapit na ako sa akong tutunlan. Ano? Sumiot? Li, tutunlan ba? Sa mitawagan ni Uy, kanya tilaok. Uy, saan mo nagklase ang masakit? Mga tonsil ba? Sakit sa tonsil. Umiragbarado akong tutunlan. Ay, gitong siya siguro ka. Kinahanglan ba ikaw antibiotic, ana? Ha, patsikap ka, ana, uy. Aron nga maristahan kag antibiotic. Kaya kumusta ang tonsil ni mo? Sa kasimanan mo siguro ka nga nagtumarog antibiotic. Na okay naman ang akong tonsil. Pero nahadlok ko nga mo balik to. Maong paliti ko at nga akong natungog sa painamdam sa tsupi na vitamins. Aron pa nakangakos mga sakit-sakit sa matong tonsil ba? Di na ko gusto mo balik pa tong pagsakit sa akong tonsil dong. Unya, kumusta naman ang imong gibati nga nakatumar ka na og vitamins? Dito man ko kaya nga tumaron gyud na tag-adlaw tong duha ka vitamins nga herbal. Usa sa buntag ug usa sa gabi. Pero mura lagi og misamot nun ang akong gipati. Luya og nangniwang man ko. Unsa? Wa na gyud ko makasabot sa akong gipati. Bisan unsa nila akong gipailin-ilin sa akong kaugalingon ng mga tambal o mga vitamins. Pero ingon og sawa kini epekto sa akong lawas. Ambot ko wa ba lang ko makauyon sa akong gituman nga herbal nga vitamins. Luya og niniwang ko. Unya. Uy, Bel! Ikaw ni? Oh, grabe ha. Wala magkailan ako ron. Hala, kadaot pa nimo. Di na ka ba'y gipamatay sakit? Ambot ko nung sa niya akong gibati eh. Ang liwa di ka pa check up sa doktor, day? Check up naman ko sa maging buwan ko. Normal naman ko ko. Ang ako mga laboratory, normal rasad. Hala, uy. Una nung grabe man na imong paghugo. Halos wa naman kumakailan nimo, uy. Mahalagi, uy. Ambot na unsa na ko ani, uy. Wala mong gud ko'y ganang mukaon, uy. Na, namiyahok ang imong naong ay, og namahok ang imong mga mata. Pero naman ko kung kuwang sa katog, day, uy. Kaya di man ko makatog. Oh, maupo di ay. Pag-inom og ka ng vitamins nga daw ni iron, ferrous sulfate, aron dali sa ka makatug. Mao ba? Suwayan ko na rin na. Salamat ha. Inang si Rona kay makatuog na ko kung magtumar ko kayon. Malagi kihapon ko pati ato ka.
Gani mo eh. Huwag pa rin kang matulog diya. Hindi ko makatuli, oh. Nagsakit naman sa mga ako. Sa makapi, muandar sa pagsakit sa akong tonsil. Di na ako makatulog. Mura ko nag-anxiety sa paghuna-huna kung unsa sa akong gibati. Sakit na akong sa paghuna-huna. Doon nila na siguro na pagtuman ng herbal na vitamins sa imong kipang tumalo eh. Pasig mo na yung nakagrabe sa imong kibati. Ha? Tingali ba diferensya ka sa imong thyroid, Bel? Ha? O, undangin ang pagsigig kaon mo anong tamis. Kay basin po ba maunay makatrigger sa imong tonsil? Ayun ang pagkaog mga tamis, Bel. Kay kontra kayo na sa auto-thyroid. Ano ba? Og, suway pagtumar og sleeping pills, ang makatuog ka. Maayo ka, ha? Di gihapon ka kataw? Nagtumar na kong sleeping pills. Lisod hapon ako ang pagkatug. Patsikap na gid kag usab Bel. Paginis. Dadong tingag doktor. You're 3 weeks pregnant, Mrs. Mabdos ko? May nag-ingon nga, dinalang ko na sa akong pagmabdos ang akong ibati. Ang ikabalak ko kay daghan akong ipangtumar nga tambal para sa akong ibati. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, ang pagsige og sakit sa akong tutunlan o tilaok, posible ba nga ang akong tonsil ang nakaingon kung anong murag barado pirmi nga ako ang tutunlan? Pero, wa masab ko'y bukolok. Ikaduhang pangutana, nagsige kong inom og herbal vitamins. Posible ba nga nag-overdose ko vitamins, mao dili ko makatug o magniwang ko? Makadaot ba din ni sa lawas? Ikaduhang pangutana, mabdos ko karon. Sa wa pa ko mahibaw nga pregnant di ay ko, nakainom ko mga herbal o sleeping tablet. 2 weeks kong nagtumar o 3 weeks pregnant na di ay ko. Posible pa nga maka-apektar ito sa development niya sa akong baby? Ikaw ba ito katapusan? Unsa pa may akong buhaton nga until now, dili man gyapon ko makatug og tarong. Barado pa gyapon ang akong tutunlan ug nagniwang ko. Maapektuhan ba ang akong baby? Tinuod ba nga dinalang ng tanan sa akong pagbuntis? Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Dar. Mayong adlaw mga tuting tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ano na ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambal sa inyong mga medical problem, kaya sa mga ko medical doctor, psychological, emotional, ako sa psychiatrist, o mga problema sa mga ginaliling drugas, sa mga ako ka drug addiction specialist. Klasik-klasik pamagi, pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede nyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com o sa kong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer page o dribas mong matan sa 3rd floor, CR, Martinez Building, Usminya Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Standby mo mga sukitig paminaw kay mo balik mi kauman ani nga pahinumdom. Ano magtatampo ka rin si Bell, 28 years old, taga Cebu City. Ninyo na si Bell, may 2 ko mga anak. Nakaroon, buntis siya, buntis. Unang pangutana ni Bell, ang pagsige o sakit sa akong lalamunan o tilaok, posible ba nga akong tansil ang nakaingon? Kay nga nung murag barado, pirmi ang akong lalamunan. Pero wala mang ko'y bukol, Dok. Well, naamanda sa itong lalamunan ang goiter, no? Kining goiter, sa siya kanang murag mas ni siya sa atong lalamunan, ginan siya sa tunga, sa atong ubol-ubol, no? Atong liog. Mudako ni siya kung magka-problema ang atong ingon thyroid gland functioning, atong lalamunan, no? Mudako ni siya. Magka-cause na siya kaning dito wag lang itong thyroid gland toxic liquor, no? So determine kung ang imo bang lalamunan, ang imo bang goiter is dako, kinahanglan magpa-examine ka sa imong thyroid hormone, kining thyrotoxin o thiazothyroxine, T3 o T4, no? O T4 o T3 respectively. Kung abnormal gani, mao na siya makakontrol ka
naa kay problema sa imong thyroid, ha? Murang duha ni ka buok nagparis ni siya, ha? Duha ni ka lubs, sa atong kapilid sa atubangan. Ang iodine ang kulang, ang pinaka-critical na ingon ta kinahanglanon sa pag-synthesize sa thyroid hormone. First step ni siya ang kinahanglan para nga normal ang atong thyroid gland functioning. Kay kung kulang rin kag iodine, mahitabo nga nago kay problema sa imong thyroid gland. So ang mabatian mo, sige pangingon nimo nga anang murag barado ang imong pagtulon, o pagday ka po yun, mga dalang kabay kaya ng nimo, magugay mong panit, usahay, mga laglag imong buhok, dali ka malimot, nalisod ka ginawa, ang imong tingog, murag heart, murag kanang pagaw, nga uban nga niya magka-problema sa pagdungog. So di ka mga ingon ta ma-expect time kung thyroid gland ang problema. So ako balikon, para maka sa Cebu City Bell, you submit yourself for thyroid examination, thyroid panel, di ba? Kaya na sa mahal, kami bala na to kung normal ba ang imong normal ba ang functioning sa imong thyroid gland. Alright, ikaw na pumunta na. Kung sige kung inom og herbal vitamins, D3 Bio, o Miti C. Posible ba nga overdose ko sa vitamins, maunili ko, katulog, o nagniwang ko? Pagkadaot, pati ay ni sa lawas. Well, ang kada mga vitamins, mga supplementary na siya nga, mga vitamins, minerals na mudugang sa normal functioning sa mga vital organs atong lawas. Saan na siya ay recommended dose, no? Bila ba nga supplementary ka nang wala ba'y wala i-approve sa kining Food and Drug Administration as medicine, supplement, food supplement ang ilang level, daan magyapon ng mga recommended dose once a day or twice a day, depende sa klase sa vitamins na imong I don't think so nga tungod din sa vitamins na nadaot na ka o niliwang na ka, ay ito lang yung kasalawas. Akong balikon sa makadagran, wala yung vitamins na makapatambok, makapatambok sa tao, kaon ko ka, ang sila kang inom ng vitamins, huwag kay kaon, maliwang di ka, salig lang kang vitamins, dili good, magsalig lang sa supplementary vitamin, di na kumamaaw, manipinudto, di na manihapon nga, inom lang kong vitamins, di na pwede, kaon di ka, katang normal nga kaon, katulong sa kadlaw, okay, katulong pangutana, mabdos ko karon, so wala pa ko may bawang pregnant ay ko, nakainom ko og mga herbal o sleeping tablet. 2 ka semana kung nagtumar o 3 ka semanang pregnant kada ito. Posible ba nga makapikto to sa development unya sa akong baby? Depende sa mong gitumar. So para nga matubag ng imong pangutana, pregnant pagkakaroon, I advise you, di ano maka sa Cebu City, to go and see ano bigay ni para nga makusi monitor ang baby nga nagkubo diya sa imong tiyan, sa imong uterus. Sa among napagtuon, kini mga babae na mag-inom og mga alcoholic drinks, mga bako, o di na mag-drugs, naagi na problema sa iyang developing fetus. Pero kato nga imong giinom na, unsa to? Mga herbal, kaya idea, kung sa to nga herbal, o mga sleeping pills, sobra pa sa sleeping pills, o kanang overdose pa kanto, no? Di po comment. So, aray kasugyot lang na adto kang pinakadood ng health center diya sa inyong barangay din sa Sugbo, o mas mahiling ka diya na may kay midwife na, nurse, o din ayo, medical doctor yun, o labing maayo yun, o ubig gynecologist, nga, o closely monitor sa progress sa imong pagbuntis, ikatulo naman imong ng pagbuntis, kaya na naman kayo duha ka mga anak. So, medyo, kung sa kwanta ni, experience na ka, dili ka kay primary, kung dili multi-para na ka, so, go and see ang ubigay ni, para matataw na to, maibalaan kung normal na ba, and I hope so, na normal na ang development sa imong baby. Alright? So, ikaw pa, ito katapusan ng pangutana. Kung sa pa may akong buhaton na until now, dili pa ko gyapon makatulog og tarong. Parado pagyapon ang akong lalamunan o
nagniwang ko. Mapiktuhan ba ang akong baby? Tinuod ba nga dinala lang ning tanan sa akong pagbuntis? Well, kung nagniwang ka, constipated ka, uga na imong panit, dali ka kapuyon, na imong mga muscles, magway kusog, posible nga nakay problema sa imong thyroid, no? So, ako balikon, pagpa T3 and T4 examination, thyroid hormone examination, naano siya sa mga laboratory, sa mga hospital, no? Ito ko sa imong baby, magpatanaw ka og gynecologist para nga ma-closely monitor ang imong. Kung barado gyud kayo ang imong kutunlan lisod kang ginhawa, ayaw nagdugay-dugaya, ha? Uban man gani ni ani kanang kwan mangalaglag ang mga buhok, ha? Kung na ay hypothyroidism, dali ka po yun na kumalikan. Okay? So, kung panalitan hyperthyroidism kanina, duha na hyper, kung hyperthyroidism kanina, maka-expect yung ka nga maubos ang imong timbang, ha? Maubos ang imong timbang bisan pa man kung ganado ka sa pagkaon. Mga ko, dali ka po yun, may problema sa pagrumi, mag-LBM ka, mag-palpitate ang imong lugar, dali ka masuko, o dili ka maka-abang taong mga init, no? Dali ka mo cylinder, hindi kang mag-ihi, kaya di sa mga expected ng mga simptoma kung nakay problema sa imong thyroid gland. Either hypo or hyperthyroidism. Pasuta ni, sinahagi sa pag-submit nimo sa laboratorio. Pagsuta sa imong thyroid hormone. Kadang sa kung tambag nimo, o ganito sa libuan, millions, naminaw karon sa programa kining akong suluran, once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamat ko kayo ko sa inyong pirming pagpaminaw sa among programa sa event. Ako maningkamot na makatag tubag, kahaya, solusyon, kalinaw sa mga problema na laging pananat rikano. Dili masuko, maulaw, mangluod, ang lulat, matagang pagtagad ang iyong sulat-suliran. So, para mabasa sa Radio Mindanao Network Production Center, radio mo nationwide tatak armen. Daghang salamat o maayong aga.